pabihot sa ako'y pangutana. Kahinungdong pa ba ka sa una katong daghanta? Katong sa una nga makita nimo ang pahiyom sa mata usa labi na sa imong crush na maestro o maestra? Isutihan ti ka samtang ako nagapamalandong ning atong sitwasyon karon lahi ra, pero kabalo ka ang sinagpabiling maura nakakugihan sa atong mga pinalanggang maestro o maestra. Kung kadi ato tataw sa atong mga mata ang ilang mga pag-antos aron klasihan ta, hantod karon makita nato apan ang pamaagi lahi na kay lagi ka online class ra. Usahay dili nato hatagag pagtagad ang ilang gugma nga walay paglubad. Grabe ra ba kalalong? Ana ang ilang paghinumdum sa ato, labi na karon nga lisod ang panahon. Hinumduman gayud tanila kung naka-answer na ba ta, nakapasa na ba, kay kung ikaw naninguha nga makahuman sa pag-eskwela, samot na sila. Pero usahay, samtang nagklase si Sir ug Ma'am, kita nang laba. Kita nagtan-aw og salida, nagdula una sa higdaanan papalihog, undangan na, hatagan na tug hustisya ang ilang pagsayo og mata aron lang makita ta bisan gani dili ta naga-on og kamera. Wala ta kabalo sa dagan sa panahon, pero kini magpadayon hinaot dili na intawon. Hagit nako kaninyo mga kauban na akong estudyante, atong iampo atong mga magtutudlo pirmi. Nga aduna sila kahimsog sa panglawas kay kabalutang kung wala ang ilang tabang sa atong pag-eskwela dili ta kalingkawas. Reviews sa mga pagsulay, gamay lang ang ilang pahulay, kay aron kita matudluan kay ang pagkita-kita, limitado ra na limitahan, pero ang atong mga magtutudlo, nanghugi pag-ayo alang sa atong kaayuhan kini, pribilehiyo nga dili pwedeng ilimod tungod kay angay lamang silang hatagan sa mga pagpasidungog. Maong sa klase, mga estudyante, dili magpalingog-lingog. Hinuon, mubuhat ta og mga maayong ikabalo sa ilang mga pag-antos kay kabaluta ang bugti aning tanan kita gyud makalampos. Maong maghinumdum sa una, magtan-aw sa karon, mamalandong sa kamaayo sa atong mga magtutudlo kaniadto og karon ug ato silang pasalamatan. Salamat kaayo, Sir ug Ma'am, kay kamo ang tinuod nga kugihan, kusgan ug ambungan hinaot sa mga maabot pang mga adlaw kamo magmalipayon ug magmalinawon, magpadayon. Bahala og naglisod karon ug kung mahapsay na ang tanan, Ma'am, Sir, kita tapuhon kay magpasalamat mi sa inyo naong sa nawong. Ug dili na ko taman kay kabalo ko magtupa ka sa unahan.